akong pastor na himong Katoliko kusog kay manguros. Nasayon ko sa mga Lord ato. Unsay hitabo? Gituod akong pastor nangutana ko unsay bugat nimong rason nganong nagkatoliko ka. Kabalo to si tubagsong pastor. Nag-discuss mi. Matod pa niya sa musugot kay sa dili dong. Kaling simbahang Katoliko nga atong gibay-biyay, atong ginasaway kanunay. Mao ni kaning buktong simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo 2,000 anyos na ang milabay. Amen. Unsay hitabo? Gitagaan ko libro sa DepEd. Kasi ba taga-DepEd dili? Hey, kasi taga-DepEd dili? Katong grade 3 nga, libro ba? Kasi ang pagsulo, ang kasaysayan pagsulo pag-uog na page 201. Gibasahan ko niya ang simbahang Katoliko, isa sa mga sangay ng Kristyanismo, ang reliyong itinatag ni Kristo noong unang siglo. Nalupig ko sa mga argumento. Nga naman, sa among diskusyon nalupig ko. Kaya na may panultihon sa Latin, argumentum contra pactum non balit. Kung ay mga argumento dili mo sipo sa realidad kung kamatuoran dili na balito.